Anong dan nga ato yung bukason ng dana itong pagkatao? Episo 4.22.23 na gayon. Kay inyo ng bukason ng daan inyong mga batasan sa inyong daan ng pagkatao na puno sa malimbungon ng mga kailibgun. Ugo mabago kita sa espiritu sa atong nauna. Inighukas e nato sa daan na ng batasan mabago ang atong espiritu uh, o una-una. Munang atog yung hukaso nandaan atong pagkatao. Roma 12, 1 ako nagahangyo, kaninyo, mga igsoon. Pinaagi sa kaluoy sa Diyos na inyong ihatag ang inyong lawas ingon nga buhi na sakrifisyo balaan ug madinawat sa Diyos. kini ang inyong espirituhanon nga pagsimba. Ayaw ka mo sa kalibutan. Hinunoa, baguha ang inyong una-una. No, no. Sa diyan nga atong gihukas ang daan atong pagkatao. Atong ang atong lawas, ingon nga buhi na sakrifisyo sa atong sa Diyos ug dili na kita mupahaum sa kagustuhan sa kalibutan kay ang atong una na napabag-o diha sa atong Dios ang daan pagkataw, atong pagkatao atong hukason hukasun atong hubuon karon ako magayong kanimyo sa pagpamatuod sa Ginoo nga dili na kamu magalakaw sa dalan sama sa mga hintil nga kapuslanan ang giura muna. Nangitngitan ang ilang pagsabot Nalayo sila sa ginutungod sa ilang pagka-ignorante. Mahinungdan nga ang ilang kasing-kasing nagmagahi. Daan na pagkatao. O sila na himong kublan, gahi di na madutlan. Tungod sa unsa, sa kaulag, kahakog, o ang tanang mahugaw mo ilang gikaniboyan. Apan dili kini mo dalan na gusto sa Diyos na atong makatunan. Busa, nagtambag si Apostol Pablo, hubuan ninyo ang daan ninyong kaugalingon. Hubua, hukasa ang daan ninyong pagkataon kay wala na kamu masakop niya ng mga karaan nga kinabuhi nga puno sa kadunot og malimbong nga kailipkod. Hubo na to mga ang Dios nagbuhat og bag-o natong kaugalingon bag-o natong pagkatao sa unsang pagi pinaagi sa iyang pagkamatarong o pa iyang pagkabalaan pinaagi niini ini nga kamaturan atong at pangitaw ng pagkamataro sa atong Ginoo. Mga kaigsoonan, ang pagsulob sa bisti sa bagong pagkatao, mao ang pagkinabuhi na takus sa iyang pagtawag kanato na atong gidawat. Busa na sa Apostol Pablo ako na himong bilanggo tungod sa Ginoo. Apa ako kaninyo ka magalakaw. Sumala sa bili sa pagtawag kaninyo diin kamo gitawag. So dai gyon kini mga sisi sa atong kinabuhi. Ato ni igsoon laksiun. Ato ning tangtangon. Tanaw right, Ngano nga ang barko kung puro og sisi di man mayo. O ngano nga ang mga pawikan kung mutakod ang sisi di pud mayo. Abi niyo grabe ang hago kung imunang nang tangtangon ang sisi sa barko or sa pawikan. Kay kung imong pasagdan ang sisi, nga magtapunog sa barko mga kaigsunan. Dako ang gasto sa imong pagbiyahe. Muhinay ang yang dagan busa dako kang konsumo sa makina. O ang pawikan mga kaigsunan kung puno nagsisi maglisod na siya mo ipaibabaw. Kunya kini ra bang pawikan igsoon, sur kay may batasan man nga musa karon mo ginawa dahil mo So maglisod na siya pag paibabaw. Tungod sa kabugat sa sisi. Tadaw rin ang barko o sakayan. Gibutang sa mala og imong makita ang sisi nga nanggunit na sa mong sakayan. Dili lang sakayan nga mugunit ang sisi. Bisan pa sa mga dagko nga mga isda sa kadagatan. Ha? blue whale one of the biggest mammal sa dagat blue whale tadawara ni pilit sa mga muto sang ale hijo bani or unsa so mga kaigsoonan kung mupilit kini sa pawikan bugat na ang paglangoy sa pawikan bugat maglisod mga nga karoon doon ay mga volunteers, mga concerned citizen. Nga kung na madakpan nga pawikan, nga puno na sa sisi, ilan ang tangtangon mga kaigsuna. O kapag tangtang -tang na kailangan kinig hait nga kutsilyo. Kung ni pilit sa humok, sa kahit nga balayan, dili rasakit. A parigsoon kung sa humok na gani nga bahin sa maong pawikan sa manini. Eric, tang-tang anas ko sakit kayo ang bateon sa so, umpawikan. Igson, mahinayak gani ang sisi sa sala ng mupilit sa atong kinabuhi. Hilabayang kasakit ng tangon mga kaigsona kay nidulot na sa atong kinabuhi. Abini mo, kung dagana ang sisi sa barko, dagkukonsumo sa makina sa barko. O sumala pa mga kaigsunan sa US Navy, nag-estimate mga kaigsunan ang dagat sa barko. Ang kabugat niya maabot ng 60% ang nadugang sa barko. Kung imong pasadahan. O kung mabot na o 60% ang kabugat sa mong sisi nga nasa nan mudugang siya og konsumo og fuel, gasolina o krodo, 40%. Sa ito pa barko nagdagan, 100 pesos ang iyang gasto sa pagpadagan. Tungod sa sisi, mutubil siya og balor 140 pesos mga kaibisaw 40 pesos ang na dugaw. Makalangan sa biyahe mga kaigsunan. Masakitan ba ang maong pawikan kung tangtangon? O sakit kayo. Kung sa gahe nga porsyon, di masakitan. Apan mo pilit gani sa humok na bahin. iksaon, e, sakit kayo. kini ang atong daang pagkatao sa episode sa Roma sa makinig sa sisi. Ang daan pagkatao, muna yung mga sisi, na bagahing na nagpabugat sa atong kinabuhi. Hinundan kita, dili mo tubo sa espirituhanon na pagtubo mga kaisura. Muna yung sa Apostol Pablo, hubo yun ninyo ang daan yung pagkatao. Hukas ang daan pagkatao masakit man kinahanglan atong ipatangtang. Madako maggasto atong yung moon ang daan atong pagkatao mga kaigsunan. Literally mga kaeksyonan, Old man sa ato pagsun karaan na tao. Hukaso na to. Karoon atong tanaw sa balang kasulatan. Unsa man kining batasan o kinaya, kinabuhi nga istelo sa tao nga naapa sa daan niya nga pambisti. Old man. Ang old man mga kaigsuunan mo kini ang adunay mga sisi sa kinabuhi. One, passion of our flesh. Kailibgun sa atong unod. Mapagkaon man ka Babahandi man ka O mga sexual na kaibog. Mau ka kita passions of our flesh. episode 23 sunod ang daan na tong batasan episode 4 22. former conversation ang daan na tong batasan e katulog deceitful lust malimbungon na kaibog mga ka limbungan limbungan ang asawa limbungan ang bana mga kaiso sa kaulang kaulag, episode 4, batidus. Ikaw pat, ang daan atong itong kinayag pagkatao, nga maukini ang mga sisi sa atong kinabuhi, nga nagalakaw kita sa dalan sa mga hintil. Episo 14, disisiti. Ikalima, ang atong nauna, walay pulos mga binuang mo'y musulot sa atong nauna. Walay plus, kakawangan. Episo 4, bisyete. Unya, gahi na kasintasing. Episo 4, Disyuto. E kapitong, kaulag, kahakug, o gagibuhat plus kahugawan, mga kaiksura. Episo 4, disyotso mauni ang mga sisi sa atong kinabuhi. Mauni ang daan at itong pagkatao atong hubo o atong, atong hukasun, mga kaigsun. ni kinahanglan ng mga bagay. Kaya mo orang kini ang magkasangit na ito. Makasangit ni mga kaigsunan sa dalan ng mahigpit ng atong pagalaktan. Mauna mga bagay, mga kaigsunan, nga inaimulutaw ta, muunlod. Makalangan sa espirituano atong pagtubo. Buo sa atong tangtangon, ang masisi. Ang daan atong pagkatao, atong huboong. O ka atong isulob, ang bagong pagkatao. Di lang kay tangtangon, di kay huboong, kundi nili na po isulob, na bago na pagkatao daghan ang atong gilista sa batasan sa daang taon. Daghan. Apan atong tanaw ang kinabuhi sa bagong na pagkatao. Ang pagsulob sa bagong pagkatao, ibutan na to, figure speech, ang pagsulob sa bagong sinina sa bagong pagkatao. Dili kini pagayum ayom ayom sa daan na bisti. Kung dili mga kaigsuran mo ang total na pagkabago sa atong pagkatao. Dili lamang nga giayom-ayom ang daan na pagkatao. Kung dili igsong gihabwa ang daan aromapuli ang bago. Dili kini igsong modification but it is a total transformation sa atong pagkatao. Sa unsang paagi nga kita makasulog sa bagong pagkatao? Ang pagkamatarong ni Jesus o ang iyang pagkabalaan mo isulog sa atong kinabuhi. Episode 4, 24. Busa ay kining bagong pagkatao pagkamatarong kini sa Diyos, pinaagi kang ginong Isus. Nasuluban kita sa business pagkamatarong ni ginong Mahimod ay dahi nga kita bago ng tao. Gihabwa ang daan atong pagkatao. Ang daan atong bisti sa pagkatao. Gihubo na to. Gihukas o gipuri ang bisti sa pagkamatarong ni Ginoon o kung ato nang isulob ang pagkamatarong na Ginosos, ang tanang mga sisi sa pagpakasala sa atong kinaboy, mga tangtang -tang, mga matangtang ang mga sisi sa mga sala sa atong pagkinaboy. Kung atong isulob ang pagkamatarong ni Ginosos, ang lata na itong mga pagpakasala, nga bahoog kalibutan, mahukas kini gikan kanato. Busa atong ikasulob ang bagong pagkatao. Tungod sa grasya ng Hesus nga atong madawat pinaagi sa pagtuo. Gasa kini sa atong Ginoo. Dili tungod kay kita kayod ni ini. Tungod kay kita bituo kaniya ang pagkamataro. Moy atong masulod sa atong kinabuhi kay kita mga kaedsyonan, bubalik ang paglalang sa Diyos kanato usta naman sa Eden na mag kita sa maayong binuhatan. Episode 2 <coughs> Ano na ko ginatawag na sambingay sa nagpalit o bagong bisti? The parable of buying new clothes. Ang mga eyepiece or mga indigenous people sa among dapit, mga itong og kulot. Sa akong panahon sa bata pa ako, dili kayo sila makighalubilo kaya mga bisaya o naaspatan. Ang ilang pagkinabuhi, looy yun kayo, labi na, dili sila makahibalo sa paghinlo sa ilang kaugalingon. Hugaw yun sila kaniyanto. Apan karoon na ripay ko tungod kay Pareha sila ka nato. Hinlo na ang ilang balay. Ang ilang lawas, hinlo na. Ng... Kani ato yung di mabangbang ang ilang baho. Ilang sinina. Pebalo ka ni panahon na ako, di sila gagamit og sabon. Wala. Tos lumalas tubig. Ipamala. Maura. Ito. Unya karon Nauso pa sa among panahon ang katong itaw na magtabo kanang market, di ba? Dagang mamaligya o mga ready-made ng mga bisti. Ang problema ay soon mo. Makapalit silang si na o pantalon, dili pwede sila magsukod. Kaya ang tag-iya sa tindahan, dili mo nga, dili mo nga, isukod. So, gi mo mo, na tindira, patindugon lang kining maong IP na igsuon yung tao na ito. lang iba naman. Di pa ganun, ipatandog sa lawas, medyo layo. Kaya mo pilit yun ang baho, mga kaigsoon, kung kung imo nang ipadul. So magtalikod yung tao na nga itong ng IP. O iba na ang sa tindira, ang, ang bukton. Dahil mga tubang, ipastar po. O sige, kinina mo. Ay, kinigoot, kinilo, na. Palit sila. Luikayo kayo di, di, di na sila magkasukod. Og among nakaplagan na, na kining mga tawhana pagpalit og sinina diretso suot. E diretso suot. Ang daan nilang bistitwa sa ilalom. bag sila silag sinina. Mawagin na yung matasan, Di na sila maghubo. Bago ang ilang sinina sa babaw apan ang daan na sinina na di mabangbang ang baho mga kaigsunan to sa ilalong humut pa o bagong sinina apan sa mabulad og init og sington muguwa gyud ang original nga baho sa daang sinina igsoon ang gingon ni e Pastor Pablo mo hubo na to ang daan natong pagkatao Hubo na to ang baho sa sala Tangtangon nato, mga kaigsunan, ang atong mga kailibgon sa unod. Huboon ato ang atong pagkamalimbungon ng mga kaibog na nagkapagubot sa panimalay. Huboon nato. O gsadya nga na na ang bagong silina atong isulok, mga kaigsunan. mao na ganyan sa Pilipus 3.13.14 Mga Iksuun, wala na ko ni isipa nga ako ning kaugalingon apan sa kabutang ang ako gihimo hini kalimta ako ang naa sa akong likod o kako na galakaw ngadto sa unahan Kaya ang akong gitanaw unsa ang naa sa unahan nagadutdut ako ngadto sa nang tungod kay dunay kalabuton gamong ganti sa nagtawag ka na nga tuas kay Tasan nga mo ang Diyos pinagi kang ginuisos. So karunig soon nga nahubo na nato na ang pagkatao din na tamulingi. Daan na ka Di na tamulingi kaya basing matintal tamo punit sa daan nato mga batasan o kinaya. Nagayos po Pastor Pablo nagapaglibasok ako nga to sa unahan wa na ilingi-lingi sa mga nangagi kay dunay ganti sa nagtawag ka na to ng mga sige Jesus bu sa mga kaigsoonan isulob nato ang pagkamatarong sa Dios pinaagi kang Jesus og ang tanang mga sisi sa atong kinabuhi mga tangtang hubo nato ang dunot baho nga bisti sa daan atong pagkatao ugunya kita. Mahimong bago. Linalang sa tao. Linalang na tao. Huwag ang Diyos, magahimok ka bago mga kaisunan. Mahimok na hinlo mga kaisunan. Mauni ang hawawang ni Apostol Pablo. Hubuon ang daang pagkatao. Kaulag, kailibgon, garbo, pagdaot sa isikatao hubo na to. Di na kita maglingi sa mga nangnagih. Di na kita magtanaw sa datong bistis sa mga dautan na pagkinabuhi. O guni ay sulub na to ang pagkamatarong. Dili atong kagulay mong pagkamatarong. Pagkamatarong ni Ginusas. O siya ang atubangan. Nakikatubang kita sa atong ginoo. Nahinlo. O daw ato ang pagkahinlo matarong o daw ato ang pagkamatarong. Apan di ay, ang business pagkamatarong, mga atong ato gisulog, mga kaigsun. Magapok kita sa pagtapos. Salamat o Diyos. Nagkariad to mga baho kami sa espirituhanon ng nga kahimtang. Mga dunot kami sa espirituhanon ng nga kahimtang. Kaya kinaboy kami sa daan pagkakas bukat ang among mga kargaminto ng espirituhan. Mga sisi sa among kinabuhi. Managdigid may makaagi sa higpit nga dalan alang sa kinabuhi. karon, salamat na imunang gitang-tang pinagi sa pagkamatarong ni Jesus. Di na kami maglingi sa among likod na agi. Apan magatanaw kami sa unahan, kahit o dito ang kadaugan kining tanamong pagkadawaton sa ngalan ni Jesus Magalungas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano nga inyong igsono sab magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Sirano. og ayaw Kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usap kita.